Giinagurahan ang bagong barangay hall ug super health center sa Barangay Upaw, Mandawi City nga labing moderno sa Dakbayan. Ano ang report ni Nico Sereno? Dungan sa kasaulugan sa Chinese New Year, giinugurahan ang bagong Upaw Barangay Hall. Gipangunayan sa city ug barangay officials, kauban ang mga kadagkuan sa DOH ug DPWH. Gihimo una ang blessing sa 5 kaandana nga building. 80 milyones pesos ang nagasto sa istruktura nga labing unang barangay hall sa Mandawi nga may elevator. Ug aron pa dani sa Buenas, sa ilang bag-ong building may dragon dance pa nga gipahigayon. Ang second floor sa building gihimong Super Health Center. Lain-laing serbisyo ang itanyag unya, naglakip sa general consultation, x-ray, birthing center, dental ug pharmacy. Matud sa DOH, makatabang aron ma-decongest ang mga ospital sama sa Vicente Soto. Among i-welcome kayo, especially ato ang mga local government units, ang partners, nga punta ato ang tagaan o dako nga pili, tagaan ato dako nga importansya, especially ang kaning ato ang mga primary care facilities. Kaya kung ato ang makontrol ang ilang diabetes, makontrol na ito ang ilang hypertension, kaya hindi na kinahanglan na madala sila sa ospital. Lakip taga Silingang Barangay maserbisyoan usab niini. Naiguog, kambaro, umapad, o alang-alang. So malakaw na nila o makasikol na dire para di na makontested dito sa CPL. Kini sample gini, gimplo gini nga ang services gyud under universal healthcare mas buo na gyud sa mga katawan. Padayon pa hinuon nga gikumpleto ang setup sa Super Health Center, mubutang pa og mga ekipo ug dugang personnel. Tabangan sa city, yang muna itong sabutan ng barangay, kung napa sila enough budget, na sila extra budget, murag magtunga-tunga lang. No, matabang, pero as of now, murag tabangan sa city. About personnel. Mutabang sa ta. Kay kani maghatag og better, faster, accessible healthcare na aduna nay sa Barangay Upaw primary facility. Nico Sereno, Balitang Bisdak.